Good morning. Ang buntag maayo. Amen. Kikao ba nato ang presensya sa Ginoo karong buntaga? Hallelujah. Pwede ba dili sa dili pa ta magsugod ato sa tagaan o kusog nga pagpakpak ang atong buhi nga Dios? Come on. Come on. Sing a little louder, mas kusog pa na. No? Louder than the unbelief, matud pa sa kanta. Hallelujah. Thank you so much, Lord. Dalay guni mo ngalan, Ginoo. Hallelujah. Okay, so this morning, are you ready sa pulong sa Ginoo? It's time to eat. No, nakapamahaw na siguro mo sa wala pa mo mianhidre. Pero sa physical lang ang pagkaon. Amen? Karong buntaga, mangaon na punta. Pero ang ato ang pakanon, ato ang espirituhanong kinabuhi. Kisay gusto mabusog sa pulong sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Okay. So, karong buntaga mga igsoon, let's kanang purpose in our hearts, no? Na ang pulong sa Ginoo nga atong madunggan, no? Kada Sunday or dili lang karon or every time nga makadungog ta sa pulong sa Ginoo, atong tinguhaon sa atong kasing-kasing nga ang pulong sa Ginoo ma-preserve sa ato ang kinabuhi. Amen. Kay pwede man nga muanhita diri nakadungog ta sa pulong sa Ginoo, iniguli nato, malimta nato ang atong nadunggan. Tama? No? Dili nato mahinumduman. No? Mawala na sa atong una-una. Buta sa simbahan, grabe dasig kay ta, pero iniguli nato sa balay na yung mga pagsulay, mga problema, pagkinanglan, malimta nato ang pulong sa Ginoo. Pero karong buntaga, mga igsuon ko diha sa Ginoo. Tinguhaon nato sa atong kasing-kasing nga sa panahon nga makadungog ta sa Word of God, sa pulong sa Ginoo, sa ato ang pagkaon, atong i-desire sa atong kasing-kasing nga i-preserve sa sulod sa atong kasing-kasing isoon. Amen? Hallelujah. And, karong bulana, nag-isgot ta, mahitungod sa pagtuo. Amen? No, atong una nga Domingo, nag-isgot, faith that moves mountain. No? Siguro daghan kay tag mga mountain sa ato ang kinabuhi. Unsa man na, name it, balatian, mga pagsulay, pagkinahanglan, kaya kay na patagon sa Ginoo. Amen? Lasunod nga Sunday, pagkasunod mga igsoon sa gisgutan nato, faith, no? In God's provision. Tuo ba ka nga sa panahon sa atong pagkinahanglan ang Ginoo mo tagbo? Lord, ang tanang may amin, Lord, tagbua tanang pagkinahanglan, Ginoo. Hallelujah. Amen? No? So, He is able to provide sa imuhang kinabuhi. And last Sunday, nag-isguta about faith in times of suffering. I know na atay mga sufferings sa ato ang kinabuhi. Pero sa gitudlo sa pulong sa Ginoo sa ato last Sunday, no? Nganong na may suffering? Tungod sa? Sala. Or maybe, dunay gusto nga i-correct ang Ginoo sa imuhang kinabuhi. Basig dunay sa gusto nga i-disiplina sa imuhang kinabuhi. Munang muagi ta og sufferings. Pero ang pinaka-importante mga igsoon, duna tay pagtuo in times of sufferings. And this morning, katapusan na siguro nato ni nga isgutan mahitungod sa pagtuo, oh, let's talk about faith over fear. Ang tanan maingog, faith over fear. Oh. Ako na yung gibutangag subtitle, mga igsoon. No? And faith, before patampadayin, faith is very important. Kitsay mga anak sa Ginoo dre. Kitsay mga Kristuhanon dre. Importante kaayo ang pagtuo sa imuhang kinabuhi. Kay mauna ang mark sa usa ka Kristuhanon. Mailhan ang tinuod niya Kristuhanon pinaagi sa iyang pagtuo. Pasabot di ay mga igsoon, kumingontag mark of a Christian, dili di ay tinuod nga Kristuhanon kung walay pagtuo. Hello? Amen? So, faith is very important, kay kung wala ang pagtuo, it is impossible to please God. Kay mo manigingon sa Bible, di ba? Sa Hebrew 11:6, but without faith, it is impossible to please God.
buot pa sa buot mga igsoon ko diya sa Ginoo, dili mahimuot ang Ginoo sa imuhang kinabuhi kung walay pagtuo. Makasmile di ay ang Ginoo, malipay di ang Ginoo sa imuhang kinabuhi, sa dihang ang imuhang kinabuhi puno sa pagtuo. Amen? So, I know nga excited ta, no, nga makadawat sa pulong sa Ginoo, pero sa dili patampad ay, let's pray magampo ta. Father, we thank you. We thank you, Lord, for your presence in this place. Salamat kayo, O Diyos, that this morning you will fill our hearts with your presence. You will fill our hearts with your word, Ginoo. Salamat, Ginoo, nga imuhang pulong, magdasig na mo, magligo na mo, mag-enlighten na mo, Ginoo, o gawas miyan din gadapit ang amuhang kinabuhi, ang amuhang mga kasing-kasing, never be the same again, Lord. Dalaygon imong ngalan, O Diyos, sa walay katapusan. We love you and we honor you, Lord. In Jesus' name, amen and amen. Okay, now, faith over fear. Gibutangan ko ning subtitle, no? Breaking the effects of fear. Breaking the effects, kumingong tag-effects, the result, no? Ang linugdangan, ang resulta, ang consequence, no? Ang resulta, no? Ang manifestation sa fear, okay? No, sa diyang mag-isgotaan nga topic, we have two choices in life. Doon na tayo duha ka pagpili sa tuwang kinabuhi. We can allow our lives to be controlled by fear. Number one. Ikaduha, we can take control our fears and live by faith. Karong buntaga mga igsoon, papilion ti ka, asa mang kaana, magkinabuhi ta sa pagtuo. Amen? Pilio na to ang pagkinabuhi sa pagtuo igsoon. Now, kining gitawag na to fear, matod pa sa uban, ingon sila, fear, or tanawin mo sa dictionary baka ha, fear can be described as a strong emotion caused by an awareness of something threatening or dangerous. Murba og kuan ka ba kana bang strong emotion ba pagbati ba nga la no kanang naabay murag aware ka nga na danger na ay kanang naka-threaten sa imuha pero karong buntaga mga igsoon gusto nako masabta nato gusto nako let me tell you right now that kining gitawag natog fear is a demonic spirit. Demonyo ni igsoon, demonic spirit. It's more than an emotion. It's a demonic spirit. And fear comes from Satan. Dili na gikan sa Ginoo. Hello. Kaingon ang pulong sa Ginoo. Sa 2 Timothy chapter 1 verse 7, it says here, for God, kinsa daw? Ang Ginoo. Ato ang gisimba, atong gidayig, no, atong gialagaran. For God, sige ngon dere, has not given us a spirit of fear. Wala naghatag ang Ginoo og espiritu sa kahadlok sa ato ang kinabuhi. But unsa? And timidity, but of power, love, and self-discipline. Klaro kaayo ang pulong sa Ginoo igsoon. Nga ang Ginoo wala naghatag og espiritu sa kahadlok dinhi sa ato ang kinabuhi. Kay kung dili man gikan sa Ginoo, asa man gikan? Gikan sa yawa. It's from Satan. Now, in other words, na sa panahon nga mahadlok ka, it's a doorway or ground sa kaaway nga maka-operate siya sa imuhang kinabuhi. It's a demonic spirit nga dugay nang nagdaot sa kinabuhi sa mga Kristohanon. O karong buntaga mga igsoon, kung doon na may mga kahadlok sa ato ang kinabuhi, gusto sa Ginoo, bungkago na sa imuhang kinabuhi. In Jesus' name. Pila ninyo diri gusto mahimong gawas nun sa espiritu sa kahadlok sa iyang kinabuhi. Honestly, doon na tayo mga kahadlok sa ato ang mga kinabuhi. Amen? Daghan kayo klase-klase sa mga kahadlokan na to, no?
But karong buntaga, masabta na to nga it's a demonic spirit, no? Because when a Christian is controlled by fear, we have a serious problem. Kung asa ka Kristohanon di aigsoon, na kontrolar ang iyang kinabuhi sa kahadlok, dako day na nga problema. Kung moingon tagdako, dili nato dapat baliwalaon. Ah, okay raman ni kanang wala bitaw ko nagdrugs, wala bitaw ko naginom, wala bitaw ko nagsigarilyo, wala bitaw ko nagsugal, kanang normal raman ni nga na mumbati tagadlok pirmi, no? Kung ingon ana mga igsoon, we have a serious problem. Gusto sa Ginoo bungkagon ng espiritu sa kahadlok sa imong kinabuhi. Amen. What is fear? Fear is a doubt and unbelief in God and in His Word. Sa paman, belief in the lies of Satan. Kaya kung nahadlok na gani ka, buot pasabot, duna na kay pagduha-duha sa pulong sa Ginoo. Mo nagingon sa pulong sa Ginoo, no? Mingon ta nga, sa pulong sa Ginoo, daghang kisagsaad, mo nagingon sa Word of God, mo nagingon sa Bible, pero mahadlok gihapon ta, no? Ang tawo nga napuno sa iyang kasakahadlok sa iyang kinabuhi, no? Nagduha-duha sa pulong sa Ginoo ug nagtuo sa bakak sa Yawa. Hello. 1 John, no? Dapat ang kahadlok walay gahom sa imuhang kinabuhi. Amen? No? Kay mas gamhanan ang Ginoo nga naa nato. No? Dili nato tugutan ang spirit of fear nga magkontrol sa atuang kinabuhi because ang naa nato matod pa sa 1 John 4:4, greater is he that is in us than he that is in the world. Gamhanan ang Ginoo mga igsoon. Muna nga walay gahom ang kahadlok, walay gahom ang yawa sa kinabuhi sa nato mga igsoon, no? Okay. Kitang tanan nakasulay nga nahadlok. Amen. Kasulay nayo sa ninyo diri nga wala nakasulay nga nahadlok. No, daghan kay klase, mahadlok nga mawad ang trabaho, magsakit, mahadlok sa ugma, no? Mahadlok mawad ang loved ones, uban pa, mahadlok ma-reject. Sa paman, mahadlok muhatag, mahadlok og siyara usa, daghang klase-klase sa kahadlok, mahadlok masakitan. Dili na ko musulod og relationship oi kay pero gihapon masakitan ta. Mahadlok nanay fear. Nabita toy usa ka tindira na maligya siya. Ana rin tong naman yung palit nga. Te, papalita ko ani pila man ni te? Sa piso ra na dong. Uy, barato haba. Anong barato man kay niti? Ara din tindira. Sukad nga nagbulag mi, wala na kong nagmahal. Na ay mga fears. No? Sa ato ang kinabuhi. Oh, daghang kay klase-klase nga kahadlok. Fear of man, oh? Tan-aw ni mo sa tanang tao kanang murag puros na kontra ba, no? Na mga hinana. Oh. Pero kabalo ka mas kahadlok ka na to ang Ginoo. Amen? Kay bisan ang atong kalag, kaya niya laglagon. Unsa ra may kaya sa tawo, ang ato arang physical. No? Amen? Hallelujah. Now, we are living in a time that is full of fear. Puno sa kadlok. Kung imong tanaw ng kalibutan, grabe, alos na ng mga tao, katong panahon sa pandemic, puno sa kadlok. No, kahadlok nga, wala na'y makaon, no? wala na'y ma-provide sa pamilya. Daghan kayo kahadlok. Pero mga igsoon, we are living in a time that is full of fear. But right now, let me tell you, this is not the right time to have fear. This is the time to have faith. Amen? Muna ang panahon. Imbis na kalisod na ang panahon, mas mahadlok na noon ta. Kung magkalisod man ang panahon, mas mudako noon atong pagtuo diha sa Ginoo. Amen? No, this is not the time to have fear, it's the time to have faith. Okay? Hallelujah! Dunay mga higayon nga, kanang mahadlok ta. But use that fear as an opportunity to remind yourself,
hinumdum pa hinumdumi imong kaugalingon to trust God and His promises sa imuhang kinabuhi. Kausahay mong God, pag mahadlok na ta, makalimot na ta sa saad sa Ginoo. Pila ninyo nakasulay, ana, nga grabe inyong kahadlok din, wala na kayo nahimo, mura na kag maparalay sa kahadlok, nga naman, nalimot ka sa saad sa Ginoo. Kung muabot gani ang kahadlok sa imuang kinabuhi, pahinumdumi imong kaugalingon nga musalig sa Ginoo o ang Ginoo no mutuman sa iya mga saad sa imuang kinabuhi. Amen? Okay, Psalm 23 verse 4, even though I walk through the darkest valley, I will fear no evil. Amen? For you are with me. Hallelujah! Kauban nato ang Ginoo. Di ka malipay, anak. Ngayon, Reo, si Salmist, si David, ingon siya, even though I walk through the darkest valley, kung ato nang ibutang si Muang Kaugalingon, bisan pag niagi kag malisod kay nga panahon, nagsakit ba ka? Grabe ba ang pagkinahanglan sa imuang kinabuhi? Even though I walk through the darkest moments akong kinabuhi, I will fear no evil, for you are with me. Kauban nato ang Ginoo. Pila diri nakasabot nga sa panahon sa kalisod sa atong kinabuhi, kauban nato ang Ginoo. Ayaw kalimot igsuon. Kausahay manggod malimot, manggod ta. Malimot ta nga kauban nato ang Ginoo. Hello. Pero gipahinumduman ta sa pulong sa Ginoo. Your rod and your staff, they comfort me. Amen? Isaiah 41 verse 10. It says here, so, do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand. Hallelujah. Kauban na to ang Ginoo igsoon. If God is with us, who could be against us? Wala igsoon. Amen? Mangutan ako ninyo karon, if God is with us, who could be against us? Louder, if God is with us, who could be against us? Wala igsoon. Amen? Hallelujah. Walay makabatok na to, no? Tungod kay kauban na to ang Ginoo. Now, sa diyang kauban na to ang Ginoo, na ko'y nabasa sa story sa Bible, sa Joshua chapter 2, nasabtan ako ba, nga our fear is actually afraid of us. Kung nasabtan, bitaw ni mo igsoon, kung kinsa imuhang kauban, ang kanang imong gikahadlokan, hadlok na nimo. Atong basahon diri, kay dili basta-basta nga to ang kauban. The name of Jesus is the name that is above every other name, that every knee shall bow, every tongue confess that Jesus Christ is Lord. Amen? Kauban na to ang Ginoo. So, sa Joshua chapter 2, 1 to 11, pero sa dili pa ani mga igsoon, katong si Moses nagpadala og dusi ka mga espiya sa yuta nga gisaad sa Ginoo. Kadto sila didto. Sa dayang pagadto nila, nakita nila nga nindot kayo ang lugar. Amen. Dagko kayo ang mga bunga sa prutas, no, flowing with milk and honey. No, grabe ang nindot kayo ang yuta kanang tambok kaayo, nga lami kayo, kanang tamnan. Pero, pag-report nila mga igsoon, yes, Moses, maunia mo nakita, nindot kay didtol, lami kay puyan. Pero, daghan mga higante. Dili maayo, kuyaw kay ang nagpuyo didto. Mga armado. No, dili basta-basta. So, unsa may gibati sa pulo ka espiya, gawas ni Joshua and Caleb, nibati sila og kahadlok. Amen? Kuha niyo yung story? Pero there is Joshua chapter 2. Atong basahon. Joshua chapter 2, 1 to 11. Unigingon sa Bible,
unya, sikreto nga nagpadala si Josue og duha ka tawo gikan sa kampo sa mga Israelenhon sa Shittim aron sa pagpangispiya didto sa yuta sa Kanaan. Ilabi na gayod sa lungsod sa Jericho. Sa dihang nakaabot sa Jericho ang duha ka espiya, didto sila midayon sa balay ni Rahab na usa ka babayeng nagbaligya sa iyang dungog. Nakabalita ang hari sa Jericho nga may miabot ni adtong gabiuna nga mga Israelenhon sa pagpangispiya kanila. Busa gipadala sa hari kining maong mando ngadto kang Rahab, pagawasa ang mga tawo nga midayon sa imong balay kay anaa sila aron pagpangispiya sa atong dapit. Mingon si Rahab, tinuod nga may mga tawo nga mianhi dinhi apan wala ako masayod kung tagaaha sila. Mibiya sila sa dihang kilom-kilom na og oras na sa tingsira sa pultahan sa lungsod. Wala ako makahibalo kung asa sila paingon. Apan kung magdali kamo, basig maabtan paninyo sila. Apan ang tinuod, gitago ni Rahab ang duha ka espiya dito sa atop sa iyang balay o gitabunan. Hallelujah. Ha? Gitabunan niya sila og mga pinutol nga tanom nga trigo nga iyang gibulad dito. Busa, gigukod sa mga sinugo sa hari ang duha ka espiya, paggawas nila sa pultahan sa lungsod, gisiradaan dayon kini, nakaabot sila hangtod sa tabukan sa suba sa Jordan. Sa wala pa makahigda ang duha ka espiya, misaka si Rahab sa atop ug miingon kanila. Kini mao ni pinaka-exciting part. Okay? Papunta pa lang tayo sa exciting part. Mingon si Rahab, nasayod ako nga gihatag sa Ginoo kaninyo kining yutaa og labihan gayod ang kahadlok sa mga tawo dinhi kaninyo. Hello. Sige ngon niya. Gihatag sa Ginoo kaninyo kining yutaa og labihan gayod ang kahadlok sa mga tawo dinhi kaninyo. Nakadungog kami kung giunsa pagpamala sa Ginoo ang pulang dagat sa pagawas ninyo gikan sa Ehipto. Nakadungog usab kami kung giunsa ninyo paglaglag sa hingpit ang duha ka hari. No? Nahadlok kami sa dihang nakadungog namo, nakadungog namo kini og nawad-an og kaisog ang matag usa ka namo tungod kaninyo kay ang Ginoo nga inyong Dios mao ang Dios sa langit ug sa yuta. Hello. Kung imong tan-aon mga igsuon, ang dugay na nga gikahadlokan sa mga Israelita, hadlok diay nila. Unsa may hinungdan nga nung nahadlok sila? Tungod kay kauban nila ang Ginoo. Hello. Kung doon na may maabot nga fear sa imong kinabuhi, hadlok na nimo igsoon. Kay kauban nimo ang Dios. Hallelujah. Amen. Makita nato, why our enemy works so hard to bring fear sa ato ang kinabuhi. Ano man gyud na gusto man gyud sa Yawa nga magpuyo tas kahadlok. Anong gusto man gyud sa Yawa nga punon og kahadlok ang ato ang kinabuhi. Kay kabalo ang Yawa mga igsoon. Pag ang usa ka Kristohanon puno sa pagtuo, dako kay mahimo ang Ginoo. Hello. Muna gusto niya pugngan ang ato ang kinabuhi. Stop living in fear and start living in faith. Amen. Pag kinabuhi sa pagtuo, the foundation of our spiritual progress is rooted in our faith. Amen? No? Nagagikan diha sa ato ang pagtuo. Why? Fear is very dangerous. Because it is the strength of the enemy. Sa panahon nga mahadlok taigsoon, atong gipakusgan ang Yawa. Ang ato ang fear, ang kahadlok is the strength of the enemy. It gives Satan power
and opens the door for Him to operate in our life. Kuyaw kaayo mga igsoon. Muna, let your faith be bigger than your fears. Amen? Sama sa kong gingon ganina, nagkalisod ang panahon, nagkakuyaw ang panahon. Mas mutubo noon ang ato ang pagtuo kaysa sa atong kahadlok. Amen? Hallelujah. Now, what are the effects? When you are controlled by fear, unsay mga epekto? Okay? So gusto na ko masabta na to, nga lahi ng nahadlok, no, nga usahay mo bati tang hadlok tapos i-apply na to ang pulong sa Ginoo. Lahi pud nang gikontrolar ta sa kahadlok. Tama? Ha? Number one effect when you are controlled by fear, number one, it can severely stop us from doing God's will. Hello? Ang usa di ay sa epekto sa dihang ang usa ka tawo controlled, no? Nakontrolar na ba? Napuno na? Controlled by fear, number one, it can severely stop us from doing God's will. Moni, ang will sa Ginoo si mong kinabuhi, pero dili ni mo ma-experience, dili ni mo masinati. Ano man? Because of fear. Fear holds us back from realizing our full potential. Imbis na atay potential mga igsoon, dili ma-unleash, dili mapagawas, dili magamit atong ability, dili mapagawas ato ang potential. Why? Because of fear. Fear holds us back, no? From realizing our full potential. Abalo kay igsoon, na kay potential. Amen? Inay mo hantapad, brother, sister, doon na kay potential. Pero unsa hinungdan, nganong dili man mapagawas na nga potential sa imuang kinabuhi? Because of fear. Amen? Naa kay potential nga magamit sa Ginoo, pero dili kaka-experience. Ano man? Because of fear. Hallelujah. Hingon ka sa imuang leader, oy, ikaw exhort sa tithes and offering run ha? Imbis na kay potential nga maka-exhort, nadlok man ka. Wala nagawas imuang potential. Amen? O, ikaw share sa Word of God, ha? O, kasulay mo, nga pag i-assign mo sa inyong leader, mubalibad. Ano man? Nay fear. Na basig masayop ko, basig dili mao akong pag-share. Nay mga fear ngayon na na. Hello? Pastora, raman na itong audience ron. Hello? No, nay mga fear ngayon na na. Dili mapagawas imuhang potential. Ano man? Because of fear. Nakay potential nga maka-open kag cell group. Nakay potential nga makumplito ni mo imong dusi. Pero wala nahitabo. Because of fear. Tungod sa kahadlok. Kitang tanan natay potential. Pero unsa ang naghawid para dili ni mo ma-reach imong full potential tungod sa kahadlok igsoon. Amen? It can stop us from doing the will of God. Do not allow your fear to control your life. Stop it before it stops you. Amen? Unsa ting number one, mahitabo, sa diyang ang usa ka kinabuhi sa Kristuanon, controlled by fear. Number one, it can severely stop us from doing the will of God. Ibig sabihin, buhat mo ka sa kabukukon sa Ginoo, wala din mo na himo. Ano man? Because of fear. Number two, ikatawa ng epekto or effect. When you are controlled by fear, it will immobilize your spiritual life. Kung may mga immobilize, okay? It means, what was the to cripple, to disable, okay? To paralyze. Controlled by fear, it will cripple your spiritual life. Ang mga wala kasi doon na nagtitang nalakaw, pero kasi nakatawa ang espirituhan ng kinagawin. Ang ano man, because of fear, it will stop you. Oh,
Ang pagkakaroon ng mga anak-anak ay mga sa mga spiritual na ginagawin
spiritually. Dan hapag na nagdadaan sa kapagpagpagpagpag sa kapagpagpagpagpag. Ang tanong mo nung mataugod, shout hallelujah! Arka,
Okay, mawag yung mabuhaton. Sugota. Ganuman, nailhan man na to ang atong buhi nga Dios. Thank you, Lord. There are many things in this world that pushes us to disobey Him. Daghan kayo mga butang dinhi sa kalibutan na mutuklod na to nga makadisobey ta sa Ginoo. Amen? Sala, tentasyon, daghan kayo nga makadisobey ta sa Ginoo. No? Pero I like Abraham. He never delayed his obedience in the Lord. Nga sa dihang ginyan sa Ginoo, Abraham, ihalad imo ang adat at tukas sa kuan, ihalad na imong anak. Lord, wala mami halad, Lord. Imong anak, imong patyon, aron imong ihalad. Mingan ba si Abraham nga, ah, grabe po ka, Lord, ay. Dugay na kay kong pinangayo, ani, naniguang na lang kong paabot sa akong anak. Karon nga na, imo na noong kuhaon. May anak ba si Abraham? Wala. Diha, dayon, misugot siya sa Ginoo. He never delayed his obedience. And it was because of his faith nga misugot siya sa Ginoo. Kaya guwapa kaila si Abraham sa Ginoo, di isa musugot. Salamat sa Ginoo. Kaya ang ato ang faith sa Ginoo mo resulta o pag-obey na to diya sa Ginoo. Amen? Never delayed his obedience. Because delayed obedience is still disobedience. Hello? Okay? Number three, nga resulta sa ato ang pagtuo, faith brings perseverance. Ang ato ang pagtuo, igsoon, magdala og paglahutay. Amen? Mailhan day ni muna ang mga Kristohanon nga puno sa pagtuo. Kay bisag unsay kuso-kuso sa problema sa iyang kinabuhi, may lahutay gihapon sa Ginoo. Amen? Wala ma-exempted na to sa mga pagsulay, wala ma-exempted na to sa mga problema, sa pagkinahanglan, no? Pero mailhan day nimo ang usa ka Kristohanon nga nagkinabuhi diya sa pagtuo, nga bisag daghan kay problema, daghan kay mga mountains, daghan kay mga gipangatubang, milahutay gihapon sa Ginoo. Faith brings perseverance. Sa kadugay na igsoon, daghan na kay mga encounter ming labay, grabe ang gipangbuhat sa Ginoo sa kinabuhi sa mga participants sa encounter, pero makita nimo pipilara ang milahutay. I-congratulate imuhang kaugalingon. Lord, salamat. No? For 18 years, Lord. Nga bisag daghag problema, Lord, milahutay gihapon ko. It's because of faith tungod sa pagtuo igsoon. Una nga pasalamati ang Ginoo. Nahangtod karon, naglingkod ka diha, nagpadayon ka sa Ginoo. Munang akong pagdasig na to, karumbuntaga mga igsoon, never ta mo biya sa Ginoo. Never ta mo surrender. Never ta mo atras. No? Kaya ang tanang dunay pagtuo, madaogon. Obedient og mulahutay diha sa Ginoo. Amen? Ang sa meaning word nga perseverance, continued effort to do or achieve something despite difficulties, failure, or opposition. Bisan pag napakyas ta igsoon. Bisan pag dunay difficulties sa ato ang kinabuhi. Bisan pag dunay dagang opposition sa ato ang kinabuhi. Mulahutay ta. Mupadayon ta. Monay perseverance. Perseverance means you are not doing it perfectly, but you are doing it consistently. Amen? That's perseverance. Padayon ta igsoon. Whatever battle you are facing right now, the Lord is with you. It is our faith in the Lord that causes us to continue. Do not stop igsoon. Amen? Alang sa pagtapos, what fears are you facing in your personal life? Remember, fear is not from the Lord. Remember, kauban na to ang Ginoo. As Christians, we can overcome fear
and defeat Satan every time by standing on God's word and trusting Him. Ang makapildi igsoon sa trabaho sa yawa sa ato ang kinabuhi is ato ang pagtuo. So karong buntaga, mupili ta. Faith or fear? Pilio na to ang pagtuo igsoon. Amen? No? Kay bungkagon sa Ginoo. Unsa may mga epekto sa kahadlok sa imuang kinabuhi, tangtango na sa Ginoo. Hallelujah. Let us pray. Father, we thank you, Lord. We thank you for your word. Thank you, Lord God, for pag-encourage na mo karong buntaga, Ginoo. Na kung doon na may mga epekto sa kahadlok, epekto sa gikontrolar sa kahadlok, Ginoo, matangtang na karong buntaga, Lord, in Jesus' name. And right now, salamat, O Diyos, na pinaagi sa pagtuo, Lord, muresulta ni og kadaugan sa mong kinabuhi. Muresulta ni og pag-obey na mo sa imuhang pulong. Muresulta ni paglahutay na mo, Lord. Na bisan unsay problema, unsay pagsulay, unsay difficulties, opposition, failure sa mong kinabuhi. We will continue. We will not stop. Salamat kayo, O Diyos. Salamat sa imong pulong. Salamat sa imong pagdasig ka na mo. Nabusog may karong buntaga, Lord, sa imong pulong. Thank you so much, Lord, for everything. We love you, we honor you, we worship you. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Let's give the Lord a mighty hand of praise. Hallelujah. Palakpakan po na ito, magwawalig soon, Pastor JR. Palakpak na ito, Pastor JR. Woo! How are you this morning, last Sunday of the month of June? I'm blessed, prosperous, healthy, and wise. Mana tong confession, because fear really is evident. Evident yun ang fear. Daghang kaing klase sa fear. Salamat sa Ginoo nga gitudloan ta, nga dili ta musalig sa atong kaugalingon. Di ta musalig sa tawo, di na musalig sa gobyerno, apa tong pagsalig na sa Diyos ug sa iyang kulong. Kaya ang espiritu, ang matulpas na magawali, ang fear is a spirit. Kung may nag-spirit, dili makita, pero mabati ni mo, mukuan ni mo, maulipo ni mo. O ang pulong sa Ginoo, spirit pod. And it will kill the spirit of fear sa dihang naa ang spirito sa Ginoo sa matag-usa na itong akinabuhi. So, manindog ta mga igsoon. Ang atong kuryente, mabalik alauna. Salamat sa Ginoo, 3 hours ra. Pero dili ni makahinder na to sa ato ang focus. Nga ni ata, mahumantod ang topic about faith. But atong faith, dili yun na siya na to. Pwede nga kanang ugma na ako'y pagtuo sunod adlaw, wala ko'y pagtuo sunod adlaw na ako sa pagtuo. Kundi ang atong pagtuo, maugyod na atong kinabuhi. Because ang righteous must live by faith. Dili siguro mo ka-identify unsa na nga spirit ang fear. Pero abin ninyo, kining nagtindog diri, biktima ni sa espiritu sa kahadlok. Pero wala ako'y Ginoo sa una. Pildi ko sa spirit of fear. Pildi ang akong emosyon. Unsa gani isulti sa spirit of fear, mahitabo sa akong lawas. In anak ka powerful ang spirito sa kadlok. Kung moingon ang spirit of fear sa kuha, nga magluwa kag dugo, magluwa jud kog dugo. Kung moingon ang spirit of fear nga naipantal-pantal akong lawas, makita na ko ang pantapa. In anak ang brain mo, mukwan bitaw siya kanang hindi po ko mag-operate. Pero in science, in medicine, ang fear di ay kung mo control na gani nimo, imong nervous system apektaran. And mo chill ka, makalibanga kakalit, murag ang imong heartbeat kusog, murag ang imong tiil magkurob, ingon ana ang pagbuhat sa kaaway. But salamat sa Ginoo. Tungkoy ang pagtuo, importante kaayo kay mo na imo fight sa fear. Busa ang imong pagtuo sa Ginoo kung kinsa siya, makahimo siya sa tanan. Amen.
Mutubak siya sa tanang pag-ampo. Amen. Naa siya sa tanang dapit. Amen. Gamanan siya kaayo. Amen. Woo! Matinud-anon siya kaayo. Amen. Ug tinubyan siya sa tanan. Amen. Ug iyang pulong dili makakon. Mo na nga tong i-fight sa espiritu sa kahadlok, mao ang pulong sa Ginoo. Tingnan na to, ikaw ha, espiritu sa kahadlok. Nahadlok mo atubang o problema, nahadlok mo atubang o balatian. Di yun na kalikayan. Kay ang fear ba ya igsoon, gikan na sa sala. Ang fear misulod sa kalibutan because sin entered the world. Kung wala pa ang sala misulod sa kalibutan, wala yung kahadlok. Apang tungo kayong sala misulod na ay fear. But salamat sa Diyos kay ang mga namatarong magkinabuhi sa pagtuo. Amen? Pagtuo, pagtuo. Ang tanan, mayon, pagtuo sa sinugdan, pagtuo sa tunga-tunga, pagtuo hangtod sa katapusan. Kay ang kadaugan gusto sa Ginoo experience nato. Ug mga igsoon abin ninyo, human ko nakabig. Giulipon ko sa spirit of fear before nako encounter si Ginoong Jesus as personal savior. Pagka dawat nako ni Kristo, akong gipuno ang akong kinabuhi sa pagsimba sa Ginoo, sa pagbasa sa pulong sa Ginoo, sa pagbisi nako sa bulaton sa Ginoo. Automatic ang fear dili yun makadulot. Una akong encourage sa inyo ha, be filled with the presence of God, be filled with the word of God, be filled sa agenda sa Ginoo. Kay niya nata sa perilous time, hard times ato bango nato igsoon. Before Jesus comes, di ta exempted. But ingon ang Biblia, the righteous shall live by faith. Now let's come to the presence of God this morning, samtang nagtindog ka. Siguro nakagawas na ka sa fear. Nakagiatubang, pero salamat sa Ginoo, gitagaan ka kadaugan. But dili pa na, naapay umaabot. Naapay umaabot. Unsay fear nga imong gidaldala karon? Unsay mga kahadlok? Siguro gikontrolar na ka. Sige. Iduol na sa Diyos. Lord, dilid ay na imo. Wala di ka maghatag og espiritu sa kahadlok, kung dili gahom. Gahom, Lord, gahom. Gahom, Lord, hallelujah. Just let your power invade us to this morning, Lord. Ang imong gahom, Lord, mo pailalo, mo kontrolar sa matag-usa ka na mo. God, kung naman mga nahimong na biktima, Lord, karong buntaga, salamat, Lord, kaniya ka. Just lift your hands to the Lord this morning. Kung kanabang napuno ka sa fear, nag-atubang ka karon pero naay kahadlok, just commit that to the Lord this morning. Kung naay kahadlok sa future, ingon ang Ginoo, tomorrow is mine, only imuha karong adlaw. Ako ang ugma, ingon ang pulong sa Ginoo. Kung naay kahadlok nga, maeskula sa mong anak, ang Diyos nag-ingon, I will meet all your needs. Harabasa ka basanda. Kung nakay balatian igsoon sa ngalan ni Jesus, ningon ang pulong sa Ginoo, pinagisong labod na ayaw ka. Daghang kayong supporting ang mga pulong sa Ginoo. Just live now. Karon samtang nagtindog ka, Lord, akong gihalad ni mo ning fear. Akong gihatag ni mo mga kahadlok na ko. Sige igsoon, kayusay ang kabalaka, mupaingon na sa kahadlok. No, ang labing kabalaka, musudlan ka sa espiritu sa kahadlok. Busa ang kabalaka, diligyod siya ang ayan. Mahimong mupuyok mo kung ano ito, kinabuhi na ito. Kay sudlan ka sa spirit of fear. God, hallelujah. Matag-matag kahadlok, kinungag ya tubang. Kahadlok sa ugma, nga walay trabaho, kaug sa mga anak. Lord, amuning gihalad ni mo, Lord. Di na mo ni kaya, Ginoo. Ikaw ray makakaya ni Lord. Dili pwedeng ilabdan sa emosyon, Ginoo. Dili ilabdan among kalag sa espiritu sa fear. Tungod kay kami katawhan ni mo, Ginoo. Salamat, Lord, sa matag kamot nga nagpataas, ma-deliver sa fear in Jesus' name. Mupuli ang pagtuo, Ginoo, nga kauban ka na mo, di ka mubiya na mo, Ginoo. Kinsa may mubatok na mo, kung ikaw dapig na mo, Lord. Mo-hold on me sa imong promises na mo, Ginoo. Kay imong promise, para na mo, Lord, para na mo, para na ko. Para sa mong anak, para sa trabaho, para sa mong panginabuhi, pagatubang, hangtod sa imong pagbalik. Thank you, Lord.
release deliverance this morning in Jesus name. Be delivered sa mga spirit of fear in Jesus name. Be delivered in Jesus name. Come out, spirit of fear, come out. In Jesus name. In Jesus name. Wala yung kay gahom sa emosyon. Wala kay gahom sa muna-una. Wala kay gahom sa among nervous system. Wala kay gahom sa among sa tanang na sa sulod na mawa kay power diha. You cannot control us. Lord, control kami, Ginoo. As we lift our hands to you, ipakontrol na mo among kaugalingon ni mo, Lord. Masadyan mo atubang may maghuna-huna ni mo. Ang imong pulong marilis na mo, Lord. Kay maunay among hinagiban batok sa espiritu sa kahadlok. Salamat, Lord. Liguna ng mga kamuta na representaran, Ginoo. Salamat, Lord, mo atubang me. May muming kuan, Lord, useful, productive sa imong kingdom. Tungod kay ang espiritu sa timidity, kahadlok, katalawan, wala na mo, Ginoo. Kundi gahum, imong gihatag na mo. We receive your power right now, God. Hallelujah. The power, Lord. Sound mind, Lord. And love, mauranay mo po yung Lord sa ngalan ni Jesus. And we give you praise for your word. Salamat, Ginoo, na nasulod sa among kasing-kasing imong pulong, Ginoo. Kung maatubang mi, inigawas na mo diri. Another month, Lord, na maatubang sa fear, nga di makadulot, kundi naras siya sa gawas because ikaw ang nagpuyo sa sulod. We honor you, we praise you for your word. In Jesus' name, ang tanan mo, singgit o hallelujah, go! Mas kusok! Hallelujah! Woo! Thank you, Lord. Panglingkod mo, mga isoan.